Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan. Kumusta? Ako ang mga prayer ug mga panghinaot na ang Dios padayon nga nagapakita sa iyahang pabor diha kaninyo. Ning tagna sa kabuntagon mga kasuginlan, padayon kita nga magatuon og magatuki sa pulong sa Ginoo. Ilabi na gyud sa pagtubag ug paghatag og katubagan sa usa ka mga pangutana o usa ka pulong nga diin nakapalibog sa uban. So ato ang tubagon kining usa ka pulong nagikan mismo o sagad mismo nato madungog sa mga kaigsuonan natong mga sakop sa Roman Catholic Church, ilabi na gyud sa ilahang kining ginatawag CFD, mga Catholic Faith Defenders. So mao gini ang ilahang kasagaran nga isulti batok sa mga protestante ug bisan na gani sa mga baptist o sa mga grupo nga dili sakop sa ilahang pundok. So ginagamit nila kining word na sulpot. So sulpot bagyod ang mga protestante, o kung gitawag kita nga sulpot, angay pa kita nga mainsulto niini. Now, ngano man gyud nga sulpot man ang ilahang tawag sa mga dili nila kauban sa pundok. Now, ang pulong sulpot kasagaran nagpasabot kini alang nila nga nisulpot lang sa ulahi nga kasaysayan. No? So wala pa sa unang porma sa simbahan nga ilang gituuhan. So sa Katolikong simbahan nagtan-aw sa kaugalingon ingon nga direktang nagpadayon gikan sa mga apostol. Ug alang nila ang mga protestante, apil na ang mga baptist ug lain-lain na mga grupo nagsugod lang ni adtong 1500s sa ilahang reformation. So muna tawgon gyud nila nga sulpot. Hinungdan nga muingon gyud ni sila nga sulpot lang mo kay bag-o ra mo kumpara sa amo ang simbahan. So angay bata nga mainsulto niini? Sa inani nga rason dili ta dapat angay nga mainsulto niini ingon na mga protestante o ingon na mga baptist o unsa ka man basta kay nagtuo ka sa tinuod gayod nga gitudlo sa Biblia. Now, pero sulpot ba gyud tan-awon sa tanang anggulo ang protestante, baptist uban pa? Dili gayod, ilabi na kung atong ibase kini diha sa Biblia. Tungod kay ang tinuod nga simbahan dili organisasyon, kundili katawhan kini sa Dios nga nagtuo sa atoang Ginoong Hesukristo. Buhat 2:21 nagsugod ang simbahan sa mga magtutuo. Busa ang nagtuo sa kaluwasan pinaagi sa grasya ug pagtuo dili kana sulpot kay naa na sa panahon pa ni Kristo o sa mga apostol. Karon, ang pangutana, unsa may mas labing importante, edad o kasaysayan? Galacia 1:8, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa 8, apan bisan pa kun kami o usa ka anghel nga gikan sa langit magsangyaw kaninyo og maayong balita nga supak sa nasangyaw na namo, matinunglo siya. Subot pa sabot, bisan pa daw og naay manudlo mahitungod sa ebanghelyo nga lahi sa ilahang gitudlo, kini siya matinunglo. Subot pa sabot, kung naa ka sa kamatuoran, dili ka dapat masilo o mainsulto sa pulong sulpot, no? Bisan pa og karaan ang simbahan kung nalahi ang ebanghelyo sayop gyapon. Sa Katolikong kasaysayan, tawgon nila og sulpot ang protestante kay bag-o ra ang organisasyon. Pero sa Biblia, ang pagtuo nga biblikal dili sa edad, sa denominasyon o sa organisasyon ang sukdanan kung dili kamatuoran. Isan pag nanudlo ka, pila na ka siglo ang milabay, kung wala pod nimo gitudlo ang kamatuoran, wala gihapon. Samar na sa usa ka komedya nga kanunay natong madungog, na moingon ang usa ka tawo nga una kunin mo sa duyan, pero usahay tubagon siya nga una lagi tuod ka sa duyan pero kulang man ka og tabyog. So unta kita dili ta angay mainsulto kay dili man ta kulang og tabyog, kay naa man ta sa kamatuoran. So pasagdahin ang pulong sulpot kay ilang gibasihan ana
ang kasaysayan kung kano saan nagsugod ang usa ka organisasyon o ang usa ka denominasyon. Pero kita dili ta angay mag-focus diha. Ang importante nga bisan og ulahita sa ilahang kasaysayan, nasayran nato ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran o may maghatag kanimo og kagawasan. Kana lang og daghang salamat sa inyohang pagtan-aw ug manghinaot ko nga padayon kamo nga mosuporta nini ato ang gamay nga channel pinagi sa pag-like, pag-comment, pag-share o pag-follow niini aron updated ka sa sunod nato na mga video sa atong himuon ug i-upload nini ato ang gamay nga channel. God bless kaninyo mga kasuginlan.